Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A Catechesis on Air. So may mudto na kanatong tanan mga higala ha, adlaw na usab karon nga Sabado, no, pizza 28 na kanaton karo pizza 28 na niining bulan sa Setyembre. No, so padayon kita manghigala sa ato ang mga buhatonon niining kamuntuhon. Aboy na manghigala no. Ato di nga timbayaon usab og mayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager diri sa DYWC DYWC Teleradyo, no? Si Father Ramonito Maata ug ingon man usab ang atong station manager usab dito sa may Actin Pasay, si Brother Elmer Lugatimat ug ang tanan gyud nga mga nagsunod nining atong programa sa kahanginan, C-on-A Catechesis on Air ug ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no ato pud ay nga timbayaon og may mudto ang atong talahurong nga obispo Bishop Julito B. Cortez, ang ato ang mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao. Ako day mga classmates gusto na no si Father kining Antonio Arnaiz no, ang ato ang kura paroko usab dinha sa may kining Kwasay Parish sa Batingil no, nga ako ang kura paroko, ang akong classmate usab nga kura paroko rin ha sa may Larina Siquijor no, si Father Obing Masyon. O nga man usab ang ako ang classmate din ha sa may kinig Himalalod no, si Father Dami Hiramis no, kumusta na no. O nga man usab ang akong mga kontemporaryo no, mga kontemporaryo. Of course ang ako ang paryente mga higala no, si Father Christian Durango, ang koraparuko karon din ha sa may Asaman, Kalumbuyan. No, naaron na assign sa Kalumbuyan si Father Christian Durango. Kung i-adjust mahingala ni ato ang kining camera. No? Aron nga walay mga gitawag na to bakanti. Walay mga bakanti. Oops, kita yun gamay mahingala. Kano gini siya, kanang ato bitaw nga ato gyud nga ipahaom gyud pag-ayo mahingala no. Nahala no, may mudto na kanatong tanan ug manusab ang ato mga lay ministers kumusta na no. Buyo ganinang buntag hangtod karon nagpadayon karon ang mga seminars no sa mga katekistas din ha sa may St. Paul University no, nga pangmustahon din nato ang atong mga katekista karon din ha no. Ubay-ubay kog napadala din ha mahingala mga kabataan na mga young catechist ang akong gipadala. Of course, may kuyong mga dagko. Pero nagkalagmitan yun mga batanon na aron po nga makakuan po sila, makahimamat po sila sa ilang mga kaubang katekista. No, mga batanon gina puros. No, kanang nakakunod po na ako yung mga gipakuyog nga mga chaperon no, sa mga katekistas nato. No, da kinabitang pag-abri po sa ilahang horizon kabahin sa ilang papel sa parokya. No, nga ingon di ana kadako ang ilahang papel sa parokya. Labi na nga kami diri sa Ayungon mga higala, adun nami programa madomingo no, nga adun nami Sunday school sa tanan nga mga kapilya sa dako nga simbahan na asad. Unya ug mga adlaw di ay ato dayong i-welcome rong hapon ang mga seminary fathers kinsa kay mo ari sa mo diri sa Ayungon. Ug ingon man usab ang ato mga katekistas ko kay karong ug mga adlaw Domingo kuan kanang mobisita ang mga katikbang seminarista diri akong parokya sa Ayungon no, aron pagpangayo po jutang hinabang para sa ilang mga galastuhan sa kining sa seminaryo ano nahala no. Padayon kita mahigala sa ato ang pagtimbaya no, timbaya dili timbakwas dili timbaya no, nahala no ato di ay nga timbayaon usab og mayang mudto ang atong mga lay ministers no. Padayon na gyud mo mga brothers ha, ang atong mga lay ministers higala mo ni sila ang ato ang mga force multipliers kung sa ato pa ni mga kapgo ni sila kung sa military pa ni mga kapgo kay sila man mo padaghan sa puwersa sa kining gitawag natong Armed Forces of the Philippines kay
Kalagmitan ini sa Kabgo kuan man ni sila mga kinibitaw sa in English o kana bang volunteers kalagmitan doon nalay gamay ang honorarium pero dili jud pareho sa kadagko sa regular jud nga miyembro sa Philippine Army, Police ug daghan pang uban. Kini sila kuan ba mura og honorarium lang kining sa mga ug sa ato pa na mga CHDF ano. Ano niya mo ni mga lay ministers nato. Luoy po kay ni sila mahigala kay allowance sa gyud among gani sa amo adere sa Ayungon wala ra yun in town sila ra gyud mo gasto kabahin sa ilang mga gasolina o uban pa no. Ingon niya na no ka matud pa kabayanihon ang ako mga lay ministers diri sa Ayungon. Dahana no may mudto na kan natong tanan lukob Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa atong mga pagsibya. Nahala ta mahigala sa Saint of the Day no September 28. Ang ato ang santo karon bisag walay nangutana no wala dire sa usa sa pikas nga listahan September 28 no manay September mo the 6th 27 ang ato karong santo mahigala walay lain kung dili si San Lorenzo Ruiz ayan no ang uban akong mga ang uban ako nga mga fiesta mahigala akong gihimo nga imbis karong adlaw Sabado gihimo na kung kining 26 no kay daghan man gyud kay natong fiesta mahigala no so doon ay uban nga nahimong 26 doon na po nahimong 27 ug daghan kay mga usog nga schedule kay kada Sabado mahigala full pack gyud ko ang schedule kay mao man ay panahon nga mag-meeting ko sa akong mga BEC stakeholders ayan no so karong adlaw mahigala ang ato ang santo mao si San Lorenzo Ruiz de Manila taga Binondo ni sila kanang Binondo Manila Binondo may galmo kana naa din ha ang Chinatown Binondo unya matud pa usa kini siya ka Chinoy Chinese mestizo unya cleric ni siya sa Dominican Parish unya na implicated in a murder case unya matud pa kana bitaw nakuanta siya ba kana bitaw napasanginlan mo kadto nga mikuyog na lang siya sa mission dito sa Nagasaki ug na katulagi kanang Nagasaki datong higayuna feudalism pa kana bang murabag hari may kang ang nagdumala sa pangagamhanan mga hari pa unya matud pa nakuan kini sila na ni resulta kini sa Christian persecution so together with his companions they were martyred to death matud pa niya I will never do it I am a Catholic and happy to die for God. If I have 1,000 lives to offer, I will offer them to God. Muna ang gisulti niya, no? Sa diha nga giingnan siya kay may pagka hapon ba mo siya nawong, no? Kay kini mga insik gamay ra man nagdiferensya sa mga sa mga Hapon nga Asians ato pamurag debate og gamay ang mga Hapon. So gipa kay gawas mga katsila, no? Giingnan siya nga isa likway, no? Harigurum, guru, ano ba? Ang finalo. Ang sabi ni saya pa sa tinagalog pa na isa likway itakwil mo ang iyong paniniwala ano argudo ko ano sa ato pa na itakwil mo ang iyong paniniwala sa iyong sinasabing Panginoon na si Jesus o sa kinat sa hinapon pa na argudo mau betul saya pada kenang kuan pada mau betul saya kanang hinapon ay tumo na gud ng politika pun betul pagka what is joke ra ba joke ra gud betul pagka dayon mura pagka kuan mura pagka si kasamaan mura si Arnais mo to po dayon mura kag si Tuntun Arnais si Father Tuntun Arnais akong barkada mahigala akong kaubang pare nga medyo kauban po na ako mahigala sa nagkalain-laing mga paningkamot sa kinabuhi. Ayan, no? No, palayon kita mahigala o maugat to nga nahimo gyud in taong Santos kini si San Lorenzo Ruiz na nadeklara siya nga usa ka santos ug gani matud pa niya kung tagaan ako sa Ginoo og usa ka libo ka kinabuhi ang tanan akong ihalad ngadto kaniya. Ayan, no? So muna si San Lorenzo Ruiz de Manila. Hala, no? Padayon ta og ari kita sa CBCP News, Balitang Simbahan niining kamuntuhon September 28. Ang ato karong balita mahigala. Obispo Roberto Santos Antipulo nanawagan karon sa mga butantes nga Pilipino
nga mao'y isulat, nga mao'y ilang pilion sa gibutang sa ilang baluta ang mga kandidato nga tinuod yung mga lagad ug dili kadtong igo lamang sa mga pasundayag o mga entertainers nga maayo lamang sa mga pasundayag o entertainers. Dugang ni Obispo Santos ang pagbutar dili maayo nga ipaagi nato sa amiguhay o camaraderie kining pagwapuhay, no? O kining gitawag natong popularidad, no? Kinahanglan nga binasig yun sa abilidad sa maong kandidato. Muna gitawag natong genuine leadership. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis padayon karon sa iyahang ika-46 nga biyahe gawas sa Vatican. Niining higayuna mo iyang gibisita ang Luxembourg o nasod sa Belgium. Kini ang aron mahimamat niya ang mga katawhang mga magtutuo dito ug mas mulig-on pa ang ilahang pagtuo kang Kristo. Mao gadto mga higala mga balitang simbahano niining kamuntuhon ug ako nang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Bueno, ari na ta mga higala sa ato ang katikisem. So, parayon kita no sa pagginagmay nato nga hisgot kabahin sa the creed o kanang pagpadayag sa pagtuo kay usahay man gud murag wala kay nato masabti ang creed ang pagtuo. So, matud palagi kinahanglan gyud nga ato ang i-discuss ginagmay, no? Unya niining tungura mo padayon kita sa atong pag-discuss kabahin sa visible world ang tanan nga makita nga hinimo sa Dios. Matud pa ang hierarkiya sa kabuhatan napariyag diha sa unong kaadlaw nga pagbuhat sa kalibutan. Gikan sa dili kayo dili kayo mahinungdanon, no less important ngadto sa pinakamahinungdanon, most important nga mga gihimo sa Dios. Gani kung atong basahon sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 6 hangtod sa 7, dili ba ang gagmayng langgam ibaligya man lamang sa duha ka dako? Apan walay usa kanila nga malimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamo kaysa daghang mga langgam. Ayan, no? Muna gisulti ni Kristo, muna gisulti sa atong Ginoong Jesucristo aron pagpaila nga kitang tanan di ay hinimo sa Dios iyag yung giatiman. Bisan magani ang mga langgam, nga labaw pa matay langgam, no ingon yana. Bisan sa atong sigon sa atong nasabtan, kitang tao ang pinaka mahinungdanong hinimo sa Dios. Man is the summit of all creation, kung baga sa in English, no? Gani sa Genesis chapter 1 verse 26. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong panagway. Sila mao'y nagmagbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug ang tanang ihalas nga mananap. Sa ato pa gikuan gyud gitagaan gyud og matud pa supremacy, no? Supremacy ang tao nga hinimo sa Dios. Manangin the summit of all creation is man. Tungod kay usalang ug tungod kay usalang ang naghimo sa tanan niini kalibutan na dapat nga aduna kitay solidarity o palagi usa kay labi na nga adunay interdependence ang mga tao. Sa pasabot og interdependence, ang tanan gihimo alang sa usag-usa. Ang usag-usa gihimo alang sa tanan. Kabutay pasabot nga ikaw lunaw gyud kay papili ining kalibutan, no? Ang tanan aduna gigamit ining kalibutan. O higutan nato kining kabahin sa Sabbath. Ang Sabbath mao ang adlaw ipapahulay, ang ika-unong kaadlaw. The end of the work of the 6 days sa adlaw ipapahulay, gitapo sa Ginoo ang iyahang kabuhatan ug sa ikapilo kaadlaw mipahulay siya. Namana no nga kining kabahin sa Sabbath medyo do na ni controversy kay do na may uban nga nagsunod paghihapon sa gitawag nato og Jewish tradition. No, kita dili na kay dili na gyud kaayo pure ang ato ang pagsunod sa Jewish tradition tungod kay matud palagi mga Kristiyanos magtamo na ang ato ang gisunod Jewish Christian tradition or Judeo-Christian tradition. Muna no nga kita magsugod kitag trabaho gikan Lunes hangtod sa Sabado
Then pagka-Domingo mahuway ta. 6 days yun gihapon. Ang mga laing pagtulunan sa pananglitan sa mga Hulyo o sa mga Sabadista, ang ika-unom nila mao ang kinang gitawag nato ang ikapito nila kaadlaw mao ang kining Sabado. Kay magsugod man silang ihap sa ilahang magsugod man silang trabaho sa Domingo. Wala nga pag-abot sa Sabado, ikapito gintuon kaadlaw. Pero dili kay alang kanato ang unang kabuhatan na perfected sa pagkabanhaw ni Kristo. Unya sa ikapituman kaadlaw na banhaw si Kristo. Unya dili kita magsugod og kanang ihap sa kining gitawag nato og Domingo. Magsugod kita sa ikawalo, no? Kana bang 8th day, no? Kay kining 8th day importante man kay kana. No, human sa pagkabanhaw, ang ikawalo ka adlaw kay pito malagi na, uno malagi na ka adlaw, no? From Monday to Saturday, unom nga ikapito. Nga ikawalo ni ana magsugod na dayon ang bagong kabuhatan muna nga Lunes. Kanang human jud sa pagkabanhaw muna nga ang ikawalo ka adlaw human nga na ang unang adlaw human nga natawo si Kristo, nabanhaw si Kristo, mao ang pinakaunang adlaw sa pagsugod sa bagong kabuhatan, new creation, Lunes, no? Kay matud palagi ang pagkabanhaw ni Kristo mao man ang fulfillment sa daang kabuhatan, no? Kanang gitawag nato og the beginning of creation. Ang creation was completed, no, when Jesus Christ was resurrected from the dead. No, nya na ang human sa ikapito ka adlaw, no, nga kining matud pa ang ikapito ka adlaw Domingo, musugod dayon ang kabag-ong kabuhatan ug Lunes. Muna nga kita isip mga Kristiyanos, kining mga Katoliko Kristiyanos nga nagsunod sa Jewish Christian tradition, Lunes yun ta magsugod og ihap. Kay ang ikawalo man na siya kaadlaw, human nga nabanhaw si Kristo. Kay nabanhaw si Kristo Domingo man, no, nya ikapito man lagi na kaadlaw, no, human nga nakuan si Kristo. Kanang ikapito kaadlaw man lagi kanang Domingo, no. O nya ikawalo ana mao ang unang adlaw. Nya unsa may unang adlaw human sa Domingo? Lunes, no. Sa ako ginaingon mo higala sa atong theological understanding ngano nga na Lunes ang musugod og ihap tungod kay mauman kana ang ikawalo ka adlaw human nga nahimo ang kalibutan, no? Unang adlaw human nga nahimo ang kalibutan. Ano man tungod kay nagsugod man tag ihap og Lunes. Kamo magsugod kita gihap Lunes lagi kay mao ka nang panahon nga gisugdan paghimo ang matud pa ang pinaka-final nga creation diha ni Kristo. So magsugod tag Lunes og gihap. Lunes Santo pagka Sabado tuwa pa si Kristo didto sa matud pa lubnganan. Pagka ikapito nabanhaw na siya. Dayong pagka Lunes sugod na sa tag-ihap. No muna nga kitang mga katawhan labi na mga Kristiyanos Lunes yun tamusugod og ihap. No muna nga pagka Sabado ikaunom pa na dayong pagka ikapito mauna ang gitawag natong pagkabanhaw ni Kristo, the new creation, because the creation was perfected, no, the creation of the world was perfected when Jesus Christ was resurrected from the dead. Unya unsang adlaw na perfected? Domingo. Unsa may unang adlaw human sa Domingo? Lunes. No muna nga nagsugod tog ihap, magsugod tag ihap Lunes hangtod sa kining Domingo. Nya Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado ikaunom pa na. Pagka Domingo mao na ang ikapito. Ano? So Jewish tradition wala pa mas Kristo mabanhaw na mo si Kristo sa Jewish tradition sa Old Testament wala pa man. Pero isip mga Kristiyanos, no, ang ato ang matud pa final nga creation mao nga sa dihang nabanhaw si Kristo. Unya ikapito man na si Kristo nabanhaw sa ikapito. Muna nga sa ikawalo mao na ang pagsugod na pod pag-ihap sa laing semana.
Klaro ba? Ano no? Pero ina mo na explanation nato mga higala no, mo na explanation nato nganong nisugod tag ihap og Lunes. Okay, no, nyari na ta sa ato ang ikaduha nga topic sa mga orasan na. Napabatay oras. Okay. Wala na tayong oras. So, sige na ha. So, dili na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang ato ang pag-lecture gamay. Atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Good noon, Pilipinas!